Semana Santa, bidasab ang mga kakanin. Sa Davao City, dili man Disyembre, kanu sa sagad ginabaligya ang puto bumbong. Ginalinyahan kining nagabaligya og puto bumbong nga gikan pa og Cebu City. Ani report ni John D. Esteban. Nagplastar na dinhi daplin sa karsada gawa sa simbahan sa Holy Infant Jesus of Prague Shrine sa Barangay Matina Crossing, Davao City ang mga negosyante nga buot mukita kay lauman ang pagdagsa sa mga debotong Katoliko. Sugod ugma Huwebes Santo nga magbisita iglesia. Usa na diha ang namaligya og puto bumbong nga ginadagsa na. Usa kini ka Filipino delicacy. Talagsara ang nagabaligya ni ini karon ug sagad ra ginabaligya panahon sa Pasko. Usa sa namaligya si Wilmore nga gikan pa og Cebu City. Kada adlaw 15,000 daw ang iyang kita sa kadaghan sa mamalit. Naa kay giadtuan laing lugar para mamaligya lang. Oh, meron pa ma'am. Sama Sa Leyte, sa Bohol, Zamboanga, lahat ng Gadayo-dayo gyud ay dayo lang kami ma'am. Dugay nakawa katila og puto bumbong. Bata ko din. Ang ingredients, malagkit, giniling nga ube ug lubi. Dayon butangan og daghang cheese Perfect. ug gatas. Kawayan rin siya ma'am. Kawayan. Oh yes ma'am. Doon kini yung gitaran ng ma'am. Gunitan na lang na pala. Isunod diri ang kanin. Unya kini. Tubig rin siya ma'am. Steam rin siya, steam. Unsaon pa kay balong ha? Pwede na kuwaon. May bawal dito siya ma'am, maluto rin siya. Init abo, magawa sa iyang aso diri. Aray, para niya ni ma'am, magawa sa aso. Luto na siya. Nawa mga kapuso, nalumos na siya sa cheese o sa gatas tungod sa kadaghan, wala gyud gitipid. 100 pesos, upat ka puto bumbong. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.